sa uh, sa galingon kaugalingon ang akuang yung paglantas katoliko nagsimbagid siya sa mga larawan ang una tungod kay ginahalaran og mga bulak niya pagkahuman gina pahid pahiran gina prosesyon so kanis siya mga activities sa mga katoliko na misunderstood yun na nako og sa ako ang mga kaubanan labi sa akong pamilya we mis uh, we misunderstood this activities nga to us it is an act of worship no imong pahiran imong laran og bulak imong iprosesyon prosesyon imong ibutang sa altar kini siya nga mga buhat uh, usa kini ka uh, pagsabot na mo kaniadto o ako pagsabot personally isip si pastor nga idolatry so mo mao na ang among doktrina na akong papa usab mo gyoy nag-tudloan ni sa moa ug amo ning gidawat kay makita ang puna mo sa mga katoliko, no? Na may gihimo sa katoliko. So, we accept it based on the action. Kaya na may giingon nga, action speak louder than words. Muraso nun misa na, oh, ang katoliko, nga sila magsimba, pero ang ilang aksyon nagpakita nga ilang isimba. Pinaagi sa paghaok, paghalad sa mga bulak, pagprosisyon, pagpahid-pahid. So, kana siya nga mga, uh, kuan, nga mga punto, Bligo na ginmi mi ana. na katuloy ko mo duol na mo, dinigin mi mo mo give up sa mo ang uh, Sa ko ang baruganan. Ako mismo ako nang gibarugan sa taas nga panahon for 15 years. Nakita na ko nga with the inspiration of the Holy Spirit nga ni dig deeper ko nakita na ko ang gitawag nga significant sa mga larawan kay uh, nagtuo ko sa una nga ang means of evangelization is by reading the Bible. Pero nakita na ko nga in the past, when the Spanish missionaries came to the Philippines, sa ilang pag-abot din eh, the, the Bible is not yet available in our own language. So, ang nahimong means of catechesis, ang mga larawan. The means of teaching, nga to sa mga tao, mao ang pagpakita sa mga larawan. Dili di pinagi pagbasa sa Biblia kay unang rason, niya itong panahon na ang itong mga iliterit pa, dili pa makabasa sa Biblia, o ang Biblia, linatin pa, dili pa available sa atong kaugalingong pinulungan tungod ni ana ang means of catechism evangelization is by presenting showing to the our ancestors the image of Jesus Mama Mary katong naa asya sa uh, sa pasungan na gilansang siya sa cross so nahimo ni siya nga uh, pamaagi aron masabtan sa atong katigulangan ang minsahe sa kaluwasan not by reading the bible but by looking into the images of the Lord, Mama Mary and the Saint. So, di, di ko nakita, ginahinay nga, ang akong negative nga point of view about sa mga image, na ginahinay siya o kapasitib. By looking into it nga, Dili lima nato ma yagaan ang mga larawan sa ginoo kay maumani ang pamaagi sa karaang panahon nga masabtan sa atong katigulangan ang minsahe sa kaluwasan not by reading the Bible, but by looking into the images of our Lord, His Mother, twelve apostles, and the images of the saints. Managin diya sa kanta sa Santo Nino, ang iyang timsong matag January, uh, first week, second week of the new, January nga, nagingon nga, di sa siyudad sa sugbo ang matahumang larawan sa daang tao palangga o sa ilang pagsudong kanimo, kristyano sila na imo. So, sumala pa sa timsong sa sino Santo Nino, ang ato makatigulangan, na himong Kristiyanos dili pinagi sa pagbasa sa Biblia kun dili sa pagsudong sa mga larawan. So dito na ko nakita nga ang akong gihimo nga pagyaga-iyaga, pagkatawa sa larawan, ninahinay siya ka positive. O ang point nako na nga kanang dili ko maminaw sa Katoliko kay ana na gi nanagi ko ila inversion kauban sa akong mga pastors nga mga classmates na ko ang version about sa mga images nga idolatry na so binasihan sa gihimo sa katulikong simbahan dito na ko nasabtan nga ang pagrespeto sa larawan moy pagrespeto sa gilarawanan kung girespetuhan nimo si Kristo, kung mahal nimo si Kristo, of course makita na siya sa pagrespeto sa iyang mga picture kay parehargo na kung ang babae bitaw nga ay boyfriend ah, di man niya ay ilayo ang picture sa iyang boyfriend mo mo tay maghatag inspirasyon sa iyang kinabuhi labi na si man ang boyfriend to ang trabaho sa gawas sa nasod so ang picture si ang boyfriend moy mahimong inspirasyon sa iyang pagpakabuhi ni kalibutana kalibutan na mao mao kita mga kristiyanos sa tuang kinabuhi nahimong inspirasyon ang mga larawan sa itong ginoo. Kay, literally speaking, he is seated at the right hand of the Father. Therefore, ang mga simbolik nga mga available nga mga representation nga mag kay Jesus, ang iyang mga larawan. Pagtanaw na ako sa Biblia, na bisan ang Biblia, doon na siya yung mga larawan nga gitugot. Sama sa larawan sa Ark of the Covenant, sa mga kirubin. So, na, ako na timbang-timbang ha, Exodus chapter 20, gidili ang larawan sa mga dios dios Pero Exodus chapter 25, verse 19 to 22, gitugot ang mga balaang larawan. Larawan sa kirubin, ang hill, larawan sa Ark of the Covenant, aniya den pagkatapos ang uh, gitugot sa Ginoo ang mga balaang larawan no nga naga, naga ngadto sa umaabot na misiyas ang atong Ginoo Kristo.